RMN Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka mumusika. Kung ako sa mapasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag o gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello, kumusta ka mo? Yan sa mga malagad sa kanginan, Trifon Morales and Dan. May partner sa ako diri si Ron Litayad. Kung ako ang pasultihon, asap kita, always say a prayer. Mga pag-ampog itong unahon, Migala, sa atong panginabuhi. Lord, thank you kay Lord sa imong ihatag ka namong grasya. O sa baganoy na mo nga imong ihatag sa kanamo ang kalinaw sa tibok kalibutan. Thank you, Lord. Okay? O ingong mansab sa mga grasyang produkto na hinatag sa SED Marketing sama sa Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, SED Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, Kaping Matapang, Kaya Kang Ipaglaban. Grasyang ginama gikan sa SED Marketing. Tatak magaling. Okay, ako sa ipumusta kayo si Bernard Dinugo, no? O mga sakop niya sa shooting gallery o sa mga shooting day ng mga batanon ba nga naggamit ng mga pellets. Okay, nandito sa Delta Group, no? Ni Delta Squadron ni Glenn ani Sir Bernard Dinugo. Salamat sa inyong pagpaminaw sa mga atong tulumanon kung akong pasultihan. Salamat kayo. Okay? Bueno, ang suotang po karon itong hatagan ng pagtagano, pinadakin sa usak ka babae nga mapatawag lang sa ngan nga usang. Kini gibawatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kisunan ang atong sender si Usang. Mga barkada ang akong bana nga suod kaayo niya, pero maura sa din sila suod nga magsigiglalis bahin sa politika. O kung nga nung na problema ko ani no, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Sayang na sayang lang ang pag-ibig mo, laan pa naman ang puso ko sa'yo. Naaalala ka kung nag-iisa, ang pangarap ko'y kasama kita. Sayang na sayang lang sayang na sayang lang ang pag-ibig mo. Nagugay sa... Ay... Nga naman, Binok! Di naman sa dahi kagikan, oy! Ikan kong karbon day, nangumpra ko para suma na mo sa... Barkada na ko ba? Para sa atong konsumo. Ha? O gano'n nangumpra naman sa ka para sa imong barkada? Bado di aron. Unya, schedule man lang sa among executive meeting. Sa executive meeting ba, uy? Executive meeting na may tawag na mo anang among quorum ron para social ba? Para class. Sabag, giro ba ninyo? Kaparihas uri ng mga utok ninyo, no? Ha? Uri ako nila sa Total. Kini nga mong sumsuman, nananay, ha? Napalilang ko daan, ha? Ikalibala niya, kay naibaboy, naisda, ha? Paglarang yan, ay, humahimo. Kaya karong taon, magnabutot ako mga kaubanan kong mga executive. Ha? Nahak pa yung tao ninyo, ya. Pila-pilon mo kung kahasol ninyo, eh. Sige na lang ko na good. Ha? Ako kung schedule sa pag-host among meeting karon. Sa sunod, si pare Takoy na po. Adto po mo sila, ha? Sunod. Ay da, bahala ka sa mo. Basta ikaw na bahala. Sumsuma na mo.
Mag-abot asan silang mga barkada, unya way laing topic sa ilang meeting kunuhay ang politika ra gyud. Unya to? Oh, pre. Pre, no? Kumusta nga? Kumusta, pare Binok? Gwapo ni Gapon, no? Gwapo ni Gapon? Muton na, boy. Di mo mutuwa ng to see is to believe. Morbida. To see is to believe. Dahil, dito sa no? Dahil, sang, mutuutan na, dahil. Ay magtuoan na pre. Bot-bot, abigay. Ay, tapiran na yun da. Kapira na. Pasensya na. Tiram dahil dos sikit sa. Pasensya naman, pre, ha? Anak ginakasawa. Di mo ko na siya gusto nga mag-viral nga atong pagkagwapo ba? Viral sa imong mata. Oh, Kanang imong naong Binok, ma-viral na. Ingon pa lang hinuong ka imong naong murag virus. unsa naman daw ka dayo? Uy, imo man nang ipindaw na noon. Unsa? Unsa? Ano man, Duterte ka? Dara niyong, kuano? Sumsuman ninyo. Uy, kanindog na na. Yan, nasa usa kahon diha. Bantay na, matira ninyo anang kabayo ha, bantay gyud. Ay, kablakang re. Bida ka ng usa kahon nga. Birgol! Asa na ka? Kailan mi ang susuman. Ay, lami lagi susuman. Lami na. Dili, Perbida eh. Tinood naman eh. Makatarong na mo tao mo sa kiss taon, Perbida. Bisag ko sa katrag pa na, pare. Horror na naman. Toto. Nindot sa mag-meeting oy. Kay mag-abot mo puros mga but-buto no. Unsa naman yung tao ko asawa, uy? Wala na mo diha. Base kanang kuan, maapil ta ko diha. Nanang mo diha, kumpleto na naimno no, naisumsuman. Okay, Ay pre. kay kunyog sa mukha ha, bantay sa mukha sa kuno kumpleto na ba mo diha. Musika, ini Mariosang, pre. Ay, abi ni mo, pre, isok kayo siya basta na ibisita. Pero, o kameran doon din eh. Ay, sus, kurog na ako. Kastiguhon ako nagmagabi eh. Sobo ako niya, Perbito ko eh. Ay, Perbito. Hubog na ka. Saan mo makikita kayo? Yun sa loob pagkastigo, pre. Patuwaron mo na! Mano! Agad. Lagi! Maroy Randy, patawaron. Haskan, Perbida, sa nimo ka. Ikaw, medyo may pagkabut-buton. Sige na. Dagay na ta. Para maglami ang atong istorya ba. Gito na. May baso, pre. May baso. Bito, pre. Wow, sa tayo, nanang tayo susuman. Wow. No, ano? Ay, madahagwa. Ako ko'y host ron, ha? Ako ro'y host country. Kanina tayo, magkuha sa kong baso. Kanina sa kanina. Sige. Bili ng sumsuman. Lagi, biyahan sa tayo mo. Sige. Ay, sige na, pre. Sige, tawagin na. Murag, gihon ako na. Gihon ako. Kaya ano ba, siyang magkuha itong basos, Perbida. Oo, no? O sa kay giandam ni Paribinok na sumsuman, pre. Nanaoy, yato na ng marig. Hindi narigigos marig na sumsuman niya na ito na. Sa ingon to siya nga, maglata ko siya, kung mahurot ko na, maglata siya dragon. Pagkagidon. Unsa? Ay, pagluto niya ko sabog sumsuma na mo, be. Ha? Pabalik ko kuno niya gruto na unsa man mo oy. Unsa man na siya, oy? Ibaw na siyang para sumsuma na mo. Kapoy ni mo. Gabiha sa gud nila nangaon gud. Nisulti sa unta mo nga magluto kog balik. Hakban ninyo, oy. Balik nung dito, kung bagbahog, be. Mientras nagluto ka. Kanala saya mong isumsum, be. Bagbahog lang na. Kakidro tayo. Gina! Ay, pre, sa kuning imong gipulis, nahurot atong sumsuman, nga mong gilanlan, ha? Sabi, patang bawbaw. Pre, asam imong giingong nga balbakuha nga imong giingong, pre. Paan purikat maligi na imong plastar, pre. Paprinting, prito ko, eh. Printing king ko. O sa duwa pa ni, warm up. Hindi pa ni mo yung pang main event na to. Giluto pa man. Ya, lisod ba kayo magsugo, tig-inom nga watay, asumsum man way sud atong tiyan. Bangil ba? Para bangil ba saan eh? Dipinsa sa 5 pairs ba? Ha? Amoy. Sparitik ko nga. Wapal lagi sparitik ko nga. Ay, wapag taon na, laos labisay. Moring kaugmayo taon sa susuman. Ninar na di kinaon taon. Nakatuog naman galing nag-inusap. Murag di, matigil na siya matog gabi eh. Probida eh. Wala lagi ko kabantay lagi. Ay, sagdil na. Sagdil din mo matar na makakaon na. Mata na nun. Asa man sista, be? Ang sista rin makapamata na. Asa man, be? Agad. Ako sa kuwan.
Prito koy. Saman. Di ka masulti niya. Sige mo kakaon niya ta. Burikat. Unsa mo ka prito koy. Sorry, pre. Sorry. Okay, tugi, pre, binok. Para nginit ba? Nginit ng dunggan tao. Oh. Unsa ba ni? Kini ko bati kayo? Hindi ka butong crispy pata sa mood. Okay. Sige. Introhe na priti kong. Sige pre, kay pagkatao to, John Lloyd Gabiana. Dali na. John Lloyd, ari, John Lloyd. Pundo na rin. Apel ka. Sige pre, intro pre. Usa katao ni mo pre. Larga, kani. Lonely boy. Indote pre. Pre Pinok, larga. I'm just a lonely boy. It's night and day. Abe na nyo, pre. Kining pagkadakupaw ni Tatay Digong ba? Musamot yung kaalkanse matawa ni... Alkansi o alsa? Alsa. Hubog. Samot o alsa matawa, pre. Ikaw, lambat ang uhuli mo, pre. Imbiso pa ko hubog ko rin siya. Kumuntok mo hubog mo, ro. Sabi niyo, pre. Kato ako lulo sa dugay naman kaitong namatay. Nakaabot mo ba ito siyang Marcialo? Kung higa niya, kung ito Marcialo po, pas akong lulo, pre. Wala yung hari na itong yun ang mga militaris. Opo. Kuya Wagon. Ako lulo lagi, kada manunuli ito sa una. Unda lagi negosyo yang panuli lagi. Pero man? Lagi kay wala may patuli kay man. Ano man? Lahat yun, managong mga tao, kito sa patuli, tagong dagko kay mga bata tao na to. Kay wala may maglaglag, kaya may mga pulis. Kuya Wagon. Ikaw pre, takoy sa man. Buhay pang lolo ni mo, re? Mawit ang nalangayan ako, pre. Kay napakaon pa ko sa akong lolo. Buhay pa mong lolo sa mong lolo? Dugiging mamatay, pre. Ha? Dugiging mamatay mo kaliwat. Ikaw pre, binok. Pre, binok naman. Hubog. Pre, Hubog na tukay ka, pre, binok. Hubog lang niya. Naunay mo. Buhay pang lolo ni mo ron. Naabo bitaw na kayo. Nasamo ko sa mua. Ano man? Pre? Subagay pa mo mga lulo. Buhay pang lolo sa mong lolo? Gaya matay ng mga kaliwat na mo, pre. Lagi, may ilubong daan. Asang tanong daw. Tura. Usipog na, pre. Kasi mapulaan, pre. Mapulaan kag pinaabot tusaan yung mga matay mga karahan. Yeah, words good. Ikaw pa, Binok. Matay, Binok, ha? Buhay pa yung lolo. Patay na, wey. Patay na, wey. Lagi. Tura. Bubo na kinabuhi yung kaliwat, pre. Yan, nga matay naman yung mga lolo. Ang mo lolo, pagkit soda, nang matay na. Matay na. Astan. Kay gipulaan naman mig pinaabot. Mong gipatay. Karaan. Paita, gid aning mga tawhana og may mag-abot. Ay, kusog pa man bagyong ruping kani adto. Ay, paita aning mga tawhana og maoy mga matiguang na. Walay limit ang hambog. Ihatod ko na ning gipaluto lang sumsuman. Pre, Diyan, pre. Kaya, cuma kaliwat taon. Mas dugay na matay ang kaliwat, pre. Sa kay Murag, kaliwat ng ungo, pre. Ha? Pre, kay baw, katong imong lolo kaniya to, gibalba sa lolo. Kami, kaliwat ng ungo. Mga dugay nang matay mong mga gamang. Titing mo, ha? Amo na, minaw sa... Amo ba? Bahala mga guba. Ay, minaw mi titing. Ay, ako pre titing. Pinukunay ka. Ay, lisig panguna. Sunod mo muna kumunay. Oy, kamo no? Bahala mga guba ang dungog sa inyong kaliwat para lang mag-prove nga dugay mga matay inyong kaliwat. Unya, pag-sabto nga kamo sa dugay sa mong mga matay. Sige. Sige, ani na lang. Ani na lang eh. Kasawin sa usang ni mo eh. Saan dami? Saan kinali mo, Maray? Sumsuman ng taon, ikaduha ko na niluto. Huwag pa mo mahawan ala inyo ang mga istorbot diha. Sa istorbot sa nga, sa istorbot. Ay, istoryang binutbot god. Ay, napil-apil nga rin sa nga. Amuara ni. Ay, oo, ay, di ko mo apel. Executive ni namo. Ay, sus, ginuo ko nimo. Pero sa kakakatunong, di ko mo apel, kay matakdan lang. Oo, sa inyong mga bot-bot. Ay,
dito. Baboy ninyo. Giyon na ta, pre, titing, oh. Pre, titing. Pre. Maput at naman. Maput at tag 10 million kada usa nato, pre. Putak. Oh. Daw niya, pre, binok. Upat mo dito ka buok, no? Kada usa nato maput up tag 10 mil. Unya, Upatay na tuhog sa ilawom na. unya kung usa nato ang kinadugoyang mamatay, pre. May makadawat sa kwarta. 40 mil na. Abuti mo, Ay, sagot, pre. iyon din na, pre. Ang dugay, mamatay mo yung makangkod sa 40 mil? Ana, pre, sakto na. Tural. Ang mag-ikaw. Makaangkon nga. Huwag mo una kagkamatay. Bako ganyan, pre. Bida. Sige, sukol ko na, pre. Dugay. Dugay yung mga matay. Oh, labaw na ko. Ikaw pre ko yun sa mga sukol ka? Masukol ko. Bala bukaw naman paritikong. Bebe, asa may inyong tag 10 mil? Unsa? Mauna day. Doon na may kasado. Tag 10 mil kada usa na mo. So kung kinsa ka na mong upat ang katapusang mamatay, mao'y makaangkon sa 40 mil. Kahanggag intaw ninyo eh. Huwag mo mga buot mo. Muragin mo, nagpahambugay kasi dugay ninyong mamatay. Ang dugay mamatay mo ay makadaog. Kay mao man bitaw na. Dugay man kuno mga matay ang ilang kaliwat. So mao ni among challenge. Kinsa na mong upat magpabiling buhi, mao'y makapanag-iya sa 40 mil. O kung pila may istorya na tinuod yun, doon nagi kwarta nga giput up. Unya to? Dong, binok. Dong, si Tikong ba? Apel to sa inyong sabot? Ano man? Natutyo na! O sila tutyo na? Naligsan sa gahapon, patay! O ba? O sa may nakaligis niya? Tricycad! Ha? Tricycad na nakaligis niya, namatay? Gikarga man ang tricycad sa lakti karga. Okay, karaan. Tulo na lang ta. Berbeda. Sum-sum tag-chipi, ani, inom-inom ka po ta. Kaya ko eh. Pre. Marag kusmod man kay kadiha. Ay, kusmod ko taon. Kaya kayo sundod na to, ani, no? Siyempre, ang doon na isakitaan. Tubi palo na na. Oy, Palo, ha? ay mo pagsultihan na, pre. Aha. Tax, ayaw. Kaya nga ko na ibawaan na ba? Bago pa kang naulian nga stroke at itong naging tuig. Stroke ka, ba? At tumatong yaging tuig ka. Pasko naman eh. Pre, ito kumpiyansa, pre. Arayin na ba sila, pre? Kaduhang atake, marag... Balibol ko na, dayon na. Ha? Aw, tanawin lang ito. Si musunod at lena ng istorya, pre. Ako, parita ko ngay. Pre, saan mo kaya? Mga tingin makaangkos 40 mil. Ayaw, pre. Sige kong inom ng mga herbal. Usap gali ko ganang serpentina para sa ugar. May bawaan man rin ba? May bawaan eh. Kamong duha ba? Kusog ba kayo mong mga ano baboy? To the following na sa doon niya mong paritikong mo. Ha? Berbeda to the following ko taon. Berbeda. Ako, pre, di mo ko hingaon na ng baboy, pre. Inom pa yung kog. Atuang ka ng panyawan, herbal capsule. Anong bago ka? May bisag kusumim ka og baboy. Kusumim ka og ahos. Berbeda, ahos, pre. Pre, kogon herbal capsule. Ba? Kailangan ako, pre. Ikaw, pre. Baho pa lang ang ahos. Wana. Tutyo na ka, no? Ba, pre? Mga pangandam, pre. Ngandam na ang... Andam, pre. Kaya ko makaangkong sa 40 mil! Nansam ka na binok. Uy, si ka man diagliso. Pagan man tani mo, di matagatugog apil. Buo nga day. Murag di manuon ko makatuo kaayo ni. Ano man ka, uy? Murag alkansi ko ano nila parititing o takoy. Ano lagi? Parehas mo mong to nga mga hingaon kay baboy. Nya? Pero alkansi ko nuli ani kay kusog basad sila mukhaon og ahos. Unya ako, di man ko mukhaon og ahos. Aw, mo na higayon na nga mukhaon na kag ahos para malikay kas atake.
Kao na nag-ahos, kaya dako kay nag-benefit sa lawas. Patyon ko mo sa'yo, sang. Iba mo kang mamatay ko kung kaong ugahos. Di lagi ko magsilbi ang ahos. Kay bahuan kay ko. Mudigwa ko. Unya, muot akong dugan. Maglisod na ko ginawa. O na maglikay ko sa ahos. Ang tinuod na hasol na gid og maayo ang ako ang bana. Kay di naman siya hapit makatu kay masige maghuna-huna. Dihado magid kuno ang iyang kahimtang kay sige mangkuno silang pangaog ahos ang iyang barkada niya siya kay di man siya magsilbis ahos. Mao to nga nakaingon siya nga siya nagisunod. Unya to. Dong binok. Mo sa gawin mo ka? Dong nahibaw ka bas dahitabo ron. Unsa man? Namatay si Takoy. Ha? Patay na si Parit Takoy ug ang iyang namatyan kay atake sa kasing-kasing. Ano atake niya nga hinaon to siya ahos? Maugay na kaingon nga giatake kay nagpapalit siya ahos o kanang garlic kuno siyang asawa. Kay iya kunong usapon pero ang gipalit siyang asawa garlic powder man. Saan pag-usap ng powder naman na? Maulaging namatay kay giatake sa kasing-kasing tungod sa kalagot siyang asawa. Bungos ito'y wana sang wana. Duha na lang mi. Ug murag ako na isunod ani sang do. Samot gyud ako makatuog ani sang samot ang gyud. Ngano man? Mamatay gani ko sang. Kadto parta ko'y ngaon to ahos. Ako pa nga dili gani ko ganahan mo ka urog ahos. Dagway pa lang sa ahos. Nyon sa naman lang 40,000 ha? Ay binuang dia binok. Huna-huna ang 40,000. Ayaw ng ahos. Naunsa ka man huna-huna ang 40,000. Pagkakidor. Tungod sa ilang kabuang, nahasol na hinon silang maayo, kay magsige na malagunahon na kinsay sunod nilang mamatay, mga hanggaw, di ba? Karon na problema na ko, kaya nga kung bana nga si Binok, panay tarong kinatulgan, kay magsige na malagunahon na, mabasig di na siya kamata, pero may siyang kuwang sa tuog, unsaon ni nako, mabiyuda ka kog sayo ini? Unsa man og kamo ang pasultihon, osang? Paggaw. Hello, Ate Breds! Good morning! Sa tanan, Lord, thank you, Lord! Salamat sa tanan, Lord! Mami Mary, salamat sa mga pag-ampo. Ate Jen! Salamat! Good morning, Ate Press! Salamat kay Pirming Halin, ang Don Pepe Tablia, kay taas ang energy. Happy Pirmi, ang pani Bambina. Wa na halin. Wa mahalin. Salamat kay mga mama sa inyong padayong pagpalit sa Don Pepe, ha? Unya, apili o OBM Special Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch kay Lami. Na mga bata, kada buntag inom kita Don Pepe Tablia. Kay mauna the best kay natong imnon. Inigbuntag sa iyo, sa wapata mo kaon, or pwede rin sa inig imo ng iswa, or di ba? Imo nang ibutang kung magsampurado mo, ibutang na ang Don Pepe Tablia. Mauna labi kay natong kanon isagol sa sampurado niya. Kanang OBM Special, Tasty Fish Cracker, o Paulitos Macaroni Crunch. Lamis kay na isumsum ang OBM Special ato na ugum-ugumon. Unya kinsa to manarbaho ug lakaw mo sa iyo ang atong imnon maugyod ag said Panyawan Coffee Mix. Kay mauna na gigamit ron sa akong amigo nga si Sir Raul Alivio Soto diha sa Konsolasyon. Mauna imnon na yan niya. Mulakaw siya, magnegosyo siya niya. Diretso na sa iyang mga tao nga dito sa iyang mga kaliwa diha sa Konsolasyon. Inom yun na siya ag said Panyawan Coffee Mix. Lami kay na natong imnon. Unya sa mga tao po di former Kapitan June Ramos nga nagbuhat siyang Miguel Pulyar Fertilizer. Maogi hapoy gigamit ang said Panyawan Coffee Mix, ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban. Thank you kay nimo diha kap. Og sa tanang mga tao ni number 16 si Kuya Nick Pipito. Kumusta ka niya Kuya Nick Pipito? Basta Toledo. Kuya Nick Pipito gyud taon niya dudog GR Pipito. Unya ingon man sa tanang mga tao ni Vice Mayor Choi Asnar, Sir Ricky Asnar, si Sir Ryan Kangking moy moduulan niyo diha sa opisina ni Vice Mayor og si Ma'am Kasmer Ararao. Si Lister Daan, Kunsehal Lister Daan, og si Kunsehal Danny Caballero og si Kunsehal Ferdi Rabaya. Og ingon man sa tuang kunsehal sa syudad sa Sugbo South District, Ginhawa Dilpen,
Francis Espares. Okay, ginhawa dilpin Frances Eliaga Espares. May asim pa nga mo serbisyo na to. Pare Dave Tumulak ang ato asang si Halpon umaabot. Harry Iran. Sir Harry Iran ang ato kapitan sa Kogon og si Ma'am Novi Abelia Cabatino. Kabatino. Og labi na yun ni Congressman Bibo Tabillano sa Mayor Taos niya. Si Cap Gremar Bariti, kumusta kitang tanan diha? Thank you kayo. Og sa Norte Ate Press, si Doc Boy Labilla. Og ni Sir Joel Gargadira ang atuang panday. Og ni Sir John Alcober. Thank you kayo. Taon ninyo man ni Kunsihal Albert Bumpak diha sa Bilisan. Og dito sa Binyo Lido Bohol si ang atong suon nga higala si Cap Ray Marimon. Kumusta ka mo diha? JP Kutara diha sa Talibon. Kumusta ang akong igagaw da si Dongdore? Salamat kayo. Okay, Ate Press. Okay, ug ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nagmaintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule. Said Panyawan Herbal Capsule with garlic. Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, kolesterol, katutaas sa sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw gyud. Katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mo kaon di sa imong pamahaw, inumdaan og sa kakapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Inig paniudto nimo, maog gyapon. Usa gyapon ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule imong imnon. Una ka mo kaon sa imong paniudto. Maghapon sa gabi. Una ka mo kaon sa imong panihapon. Inom na sad kadaan og sa kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang natong na problema gyud kaayo aning kidney ug UTI. Ayaw na magkabalaka. Di na mo angyang mahadlok or maguol. Tungod kay doon anay makatambal, makaayo anang atong gibati aning kidney o UTI. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alay sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Basta Kogon, lawas bas Kogon. Okay, thank you, Ate Presok, sa tanan itong kaigsuunan nga kinahanglan kitang mahaplas ato ang Said Liniment Oil kay mao gini tinuod nga way atik-atik na atong Said Liniment Oil tinuod nga wag tag sa atong panuot pabaol padakit sa kalawasan parikos beds katol kuto sa kabataan ilikay pagyunta sa dinggi sa ato ang Said Liniment Oil nganong na number 1 man ato ang Said Liniment Oil sa market tungod kay tinuod ni wali atik-atik mao ni nindot kay haplas ato buntag or human kag kaligo manghaplas ka para mo time panuot og dayon katug nimo panghaplas gud og Said Liniment Oil para kanang mga pamaol panuhot nato bang gawa sa nainig kamata nato mao na nga bugamit gyud ta sa ato ang number 1 nga plus ang Said Liniment Oil nga ana ra nato mapalit sa butika di ba Dwayne? Sa butika ra gyud ta makapalit sa kanang Panyawan Herbal Capsule. Pero nasa sila Facebook page, ang Said Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilan lang i-type ang Panyawan Herbal, unya makita na tanan produkto dito sa Said Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kogon Herbal Capsule, Said Liniment Oil, og Celebrity Beauty Soap. Og Panyawan Coffee Mix, nga mo gi-imno ni Tatay Jimmy, ang una sa Mordrive. Ya sa Bangkayli. Yes, Bangkayli, ikitili. Mark og ni Inday Gigi. Og ni Mamerns. Mamerns, oo. Pero kung layo kita sa butika, pwede naman ta maka-order sa Shopee. Shopee lang ta. Shopee na lang mo kung layo mo sa butika. Bam! Basta Argo! Atorniatan Villegas! Villegas. Hello! Kumusta, Ma'am Rose, mga bata? O, ayaw ka mo kalimutan, ex-barang kay Captain Bobby Ralios, diya dapit sa may Tabunok Ilongos Leyte. Salamat sa matagkaroon niya. Umana ko diya, matin ko prayer meeting, wala ko yung mga shows. Anak ko, i-house nila sa iyang ancestral home, ancestral house, I'm sorry. Salamat kay Bunbon, thank you. Ayaw mo nusab ni Mr. Sammy Lauron, o Mamirna Lauron sa Summer Shoes, sa Valladolid Carcar. Good morning. Ato mga sakop diya, ayaw kalimot sa itong Celebrity Kojic Beauty Soap, o ang ato ang
mga dahas tindahan o diyak po sa imong factory. Sa celebrity ko, di beauty sa gluta tayo ng papaya extra para magpabilin kitang younger looking kutis artista, kutis porcelana o ang ato ang mga blackheads or whiteheads or doon na ba kayo mga apa, mga katol-katol sa atong panit. Sa celebrity ko, di beauty soap. Doon na sa kini siya natural moisturizer para dili magderaya ang atong skin. Doon na gani mga skin problem mo pero sa kini sa mga dead skin. Salamat kayo ug adto lang kamo sa butika mang inquire mga utana. Ayaw mo na nasa pag matindahan basig dili niya original lang yung mapalit. Ha? Celebrity ko Jig Beauty Soap o mas mayong matanaw ni mo diha sa sudlinan. Nabay nakatataka said marketing. Thank you. Okay, niya po salamatan sa nako ang atong Vice Mayor Diaz Barili, si Vice Mayor Jolie Flores, ang ato ang amigo dinapod kayo. Vice, kumusta ka niya? O si Rani Bolo, Kutsihal Rani Bolo. Thank you kayo. Unya mga kaigsunan, bisag asa ta, bisag unsay kan-o nato, unya bisag unsay imnon, mahanggap na tong hangin sa mga tambutso, sa mga truck, motor, o guban pa nga mahanggap nato nga magdagtoksin sud sa tuang lawas, kuyaw yu kay na inikapundo ana, maunay mo dao sa atong blood cells ang toksin. Maunay makaingon nga masakita kay ma-poor blood circulation bata. Maunay makaingon nga masakita og diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, uban pa nato balatayan constipated ka. Labi na gyud ang imong kidney problem. Maunay kuyaw yung kayo. Kana tungod sa toksin nga nipundo sa atong kalawasan. Mao na nga flush out tong tanang toksin pinaagi sa pag-inom og G-Detox Flash Herbal Capsule. Kaya ang G-Detox natural nga detoxifier. Tigwag tang sa balatian, puno sa nutrients nga mao'y makapaligon sa atong vital organs. Ang atong pag-inom usa kapsula usa ka oras sa di pa kamukaon. Mura lang maintenance nato. Pero do na kay balatian usa ngadtos duha ka kapsula. Unya buntag udto hapon usa ka oras gyapon di ka mukaon. Unya sa di pa ka mukaon unya minom sa kagwalo ngadto sa 12 ka basog tubig matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog number 1 kini mo tangtang sa toksin sa tuang kalawasan. Ate Pres. Okay, ang insendo na to karong adlaw gyud. Usang Ate Pres. Usang. Okay, si usang Ate Pres kanang naglibog lang siya ani yang mga kumpare tanan kay naamgod sila pusta-pusta taon ani yang mga kumpare siyang bana nga si Binok. Sila Tikong, sila si at sa Takoy og si Titing, puro sila triple team ani yang kumpare. Tikong Takoy Titing. Mao na nga nagpustaan na sila tag Gismel at Pres kinsay katapusang mamatay mo makadawat og 40,000. Ay. So nga matay nang duha lang na blins Titing lang si Binok. Mao nang si Binok sige tawag di may mutang kahadlok siya si babatay. Hagawa po na ng ilang ilapustaan na no? Oh, bitaw. Tinuod na. Mao na style tigili sa una. Awas tigili ang katunyang amigo kadawat. Si Baris Bar mao nakadawat to sakto di pustaan na sila Riz. Tinuod na. Oh, sila Riz. Si Bar may nakadawat. Ha? Duha na lang? Chan Arichan may ni gani aming tinuod ni mo ni listay ilang pustaan oh pustaan ay unsa Chan Baristo mo nakadaog siya na nabilin sila tato dapat sigili hello Baristo bida congratulations Baristo mao ni di ay taon bida mao ni nga iyang mao ni problema usa kay di naman may mutang yung bana taon at Pres sige di kuno katao di kuno katog mo sige lagi noktok nahadlok na mao ni kabatian nimo Binok kanang wa kay katog pagbaw di kana may tatog di makatug ka nga happy ka ikaw kadawat di ka makatug mamatay nung katsay ka kinahanglan yung ka matug mahimo gali Ate Pres sa ato panginaron lisod naman makatug tag 8 ka oras Ate Pres di ba tinuod na makatug ta labing taas na to ulom ka oras dili pareha ka nitong mga bata pa nga ang katug na to ini katug na to ini galap kita makatug tag alas 10 gabi mamatata mga alas 8 alas 9 grabe kay na balik tagtug balik tagtug mao sa atong kabatanon pa makamatata karon di naman lain naman ta tinuod na uy ngano ka na ako matug ko alas 8 Ate Pres makamata ko alas 12 makabalik makatug balik matag sa ko alas 2 kanang alas 2 hangtod alas 4
Anak pa ko makabalik mga alas 5 pasado makatug. Grabe ha, bitaw. Tutugaw ng manok. Nga naman ka na. Kusog kay unang radyo, unang balita. Kaya kusugan din na ako sila si Arnold o si Ate Ken. Ang ako pagutan na nga nung inanak ka, ano? Ate Pres, labing taas na tong tugron, unom ka oras. Labing Nga, taas na. matatag sa'yo. Oh, no? sa'yo kita mamata na. But- Bam! Ikaw, Bam! Kalis mo pina, Ate Pres. Mas grabe niya, ha? Hingatugon sinis Bambina. Matuog na siya, dire, pero dito sa mga lakaw-lakaw ni Ate Pres, di gini siya matuog. Sige, magiging siya. Kanang magdrama ta dito. Asa, Siya. Jen? Di sa katuga, nagita mag-ikay. Pag-una mo na siya dito, sa asa mo sa manangge. Wala di katuga. Mangita magkuan. Ay, Bam, ikaw, Bam. O sa'yo yung katambakan niyo. Kanya- Makatuog ba kang tarong, Bam? Kanya kang heavy makeup ni Per. Ay, Bam, o sa'yo makatuog kang tarong? Ha? Kanang panalitan, makatukog alas 10 o alas 11, makamata dyan ko ng alas 3. Oh, balik ka katog. Dili na. Ha? Dili na. Sabiday. Dili na kay kuwan ko ka namang manlaba, makunsa diha. Dili na ko kato. Tinuod na si Ate Pres, kay katong nagkuyong patas ni Gili, katong nadrama tala, Padre Josue. Dakato, wa siya katong alauna, nalaban na. Ay, oo nga, gikan to siyang nanguha ng bat. Nanguha magbat. Batuli. Ito Sorry sa... siya sa hunasan. Hunasan. Paglungsong ako, pagsaka ko niya, na may sugat mga bata doon siya, uy, ni Armang Bat. Narambat sa mama. Ikaw na naman magkilid ang mga bat. Uy, ano? O, sige ba, kung sa'yo itong mapapit Dito ko ko sang. dito ko manukan ni kuan Ni ni Padre. Padre. Dagang mga manok. Tik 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 tik. Nahintilik niya. Yung paglipod ko skural ko ngo. Oh, di mo ni manok ni adi ka dong. Sige, kang inyo, tik, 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 tik. Paglipot mo dito, naibata doon siya, uy, niya pa may tik, tik. Bayot. Balik ta. Sige. Balik ta. Kung yung pangutana diyan na. Ay, kuha lagi, naglibog siya niyang bana, kay tungkol lagi sa postaan ay lagi, kataon. Wa na'y tarong kinatulgan niyang bana taon, Bam. Sige, gunaon na, basig, siya na ko ni mamatay, sa na eh. Doon na lang sila nahabilin. Tuhan lang si Titing o si Binok. Siya na lang. Oh, sa na ni Bam. Be. Ako lang. Wala Camille, rabak, giingnan siya yung asawa. Pagtarong niya, siya, matay na siguro ko. Inyakot sa na ko rin Camille. Ako lang Ingnan si Ate Pres. sa dito pa ko sa una sa Bombo Radio ang host sa singing contest ako man og si Linda og si Linda Onen. Reda Villanueva og si Roger Solante. Tuwa na sila ng duha. Ako na lang. Siya na ikaw na nabilin. Mapas ka? O mo nang ingon ko mo na. Karon, kalingan bitaw nga ilang 40 mil ko sa kuan. Ako bitaw magsigil mo ko kunaw na ako ina ko pare ka ng tighatod ko pre. O sa katuig na lang kapin, magandam na ko ani. Napakoy kwarta dito bangko sa gamay na lang ko na. Og mukalit ko sa kawasa mo ko kwarta ni gamiton. Ano ko kay kinalga kong cancer nga matot pang Ay, wa kay cancer, oy. di matot pang doktor ni Bulyo sir ingon ani mula na tong 5 katuig nga kurot man ko tulog tunga di usan nagtunga. Sos to, o makay mulanat. Ginoo, ikaw rin bitay giingon nga, ginoo rin may bawas tanan. Bantag maabot kay... Unsa ba kay? Bantag maabot kay do ka tuig ha. Patsud ka na mo. Natinga ako Goliath. Patio rin ka na mo ba? Natinga ako Patay ka. Goliath. Oo, nga naman. Nabuhi man after 3 seconds. Gunit kong Biblia eh. Ikuan ni sa na itambagi sa deskuano, si Usang. Kung ari ka diri sa Ecclesiastes 3, versikulo 1 ngadto sa 2. Ang tanan nga mahitabo dinhi sa kalibutan, mahitabo sa panahon nga gitakda sa Dios alang niini. May panahon sa pagkatao ug panahon sa pagkamatay. May panahon sa pagtanom ug panahon sa pag-ibot. Mauna ni siya. Nagitakda na ta og asa ta kuto gitakda na daytang niya. No sa taibton ba no? Oh, gitakda niya daan nga ang tanang mahitabo gitakda na muna nga og katubitong nabasahan ako diha sa may kuan kanang Facebook. Ni ana tong kuan nga mag-unsa man imong daghang kwarta, mag-unsa man imong daghang balay, mag-unsa man daghang sakyanan, og maningil na gyud ang Ginoo. Tinood na. Kay kadtong sa kahumilisa sa nitambong ko kanang
paglubong sa may kaagaw dito sa Bohol, ni ana pong pare nga nagwali. Ang tulo ka nitso nagtapad gulyat at press. Onya. Ang usang nitso gibutan dito, police colonel, police captain o colonel ba to? Ang sunod gibutan sa dito, engineer so and so. Katulong nitso kay wa may ngan gulyat. Anabutan rito, ang akong unod ihatag sa mga uod. Mayong pabuminaw Nagbutang sa nitso. Lex Pino. Wa to say Pero, patay. nanay, so dito. Na, ang kadong nitso ay katulong nga, ang tanan akong unod ihatag sa uod. Pari ang lubong sa suod. Pari, itong gilubong. O pari ang, dili ang, Sod. ang suod ang katulong nitso. Pare, nya pa nga niya. Wala, ang buta nito mo to nga, ingon ng pare nga nagwalay siya. Katulong nitso, pari ang namatay sa suod adto. Kay og buto no naon kuno, bisag unsa pa itong maintenance, unsa pa itong gitumar, unsa pa itong gihaplas, ug kwaon ta, kwaon gad. Oh. Pagbuot niya. Tinood gina. Karon, ang kanang pangutanan na gulat kasi makadawat may patong mamato ni Christian ang nag-enenggil ang naay nakadawat lang kuan posta. Kanang imo dai kanang mo'y pagaing non sa amigo na kong doktor. May mayong adlaw dia Dr. Jeffres Del Socorro sa Ormoc. Nga pag-announce na ako pagpaybaw ko na dak na ako ay prostate cancer. Oh, sad to hear that. Mato pa niya. Aparingon siya gulat. Ayaw lang magka-stress, ma'am. Kaya daghang namatay sa stress. Wa mamatay sa cancer. Kaya sige magkaguna-una. Pero na itong suwat rin. Hindi na katuog. Kuan. Ada. Unsawat. Sayo naman upat yun. Patay-patay kay patyo na kanila. Sa mo abot. Basta ka boto ito eh. Patyo rin ka na Patyo mo. ka na mo. Dan, hinomdom ko eh. Be, ako ning patyon, be. Nga naman. Sa ito ba? Natug lagi na. Kuna ko ang puzzle, Tihon.